Tagay ta. Naising pinta oh, pikla. Ay, sabihin ko. Ano na yung kwarta? Ano? Bikla sa. Sige ta? Mano, pilay mano. Sa... Ibot na sa ulos. Sige ta oh. Di mo na. Wa may mapalit ang tao na. Ay, Tao. Muna. pangsago na. Saan pala ko? Kwarta tindigan na. Laka. Kasi mo palit og kanang pilit. Nadagan kwarta. Saan na paggasto na ayo? Sige, Sa... Dua. Saging mo ga. Nga saging. Magbiling na. Sino? Matara ko na ako'y kwarta. Apila ko ninyo ha. Sa... Ahaman yung kwarta. Oo. Apila ko ha. Ahaman yung kwarta. Ako agad sa inyo kay magad mo anak. Nao. Piso. Dagang ko gala. Luloy mo ang piso ita. Di pang-ice na. Pang-ice. Amo na ako para makainom ko. Di. Gamit ko ng piso. Gamit ang piso. Gamit ko ng Para piso. makainom ko. Palit din mo Kanang naglulupa. piso. Usa Pulutan mo eh. usa ka tayo mga readers. Hoy. Way pulutan niya. Way pulutan Sa niya. ka. Di kani sa kindi ni kindi. Pulutan na. Palit din mo nagkuhan. Madi. Way pulutan niya. Kanang piso. Ha? Simot lang, simot. Na way inom. Di, ipalit niya nag-lollipop. Sige, sige. Tama-tama mo. Pero inom ba? Inom ba? Basta! Basta si Utota.